Kung buotan kayo ta, nya wa kay Kristo, useless. Useless na. Useless. Tanawa si Cornelio. Mo gini akong always gina example. Grabe na ang iyang pag-ampo sa angkos langit. Pero nganong gipaadtuan pa mo San Pedro? Nga naman kay ang iyang pagkabuutan dili pa enough. Bitaw, tanawan ng mga amigo na to nga mga di Katoliko. Tanawan mga Katoliko, mga badlungon kay kami, mga buutan kay mi. Maluwas mi, pag sure mo. Ngano kamo di ang manluluwas? Dili oy. Ang manluluwas si Kristo. Kay si Kristo man ang manluluwas, so kining ato ang binuhatan nga mga maayo, trapo lamang na atubangan sa Dios. Mahimo lang nang naay pulos kung we are united with this divine person. Ngano man, perfect man siya and infinite. Kinahanglan usa ta niya. In what way? Kinahanglan sakop ta niya. Nga mao nang gitawag og saman simbahan. Manang niingon ang Simbahang Katolika, "Outside of this church, there is no salvation." Gawas aning simbahan na dili ka maluwas. O diha gibubo ni Kristo ang grasya sa kaluwasan. Munang di na dili nato makita sa ubang mga pundok. Kanang grasya sa kaluwasan wa na sa ubang mga pundok. Nga naman kay ang prinsipyo, kung kinsa gani ang founder, maupod to ang manlo luwas. Manang maingon sila nga religion cannot save man. Ang relihiyon di nga makaluwas. Yes, tinuod na. Para ninyo. Nga naman kay ang inyong pundok gitukod og tao. Ang tao dili man luwas. So therefore sila, tinuod na. Yes. Ang religion ninyo di na makaluwas. Nga naman kay gitukod lang mo tao. Pero ang sa tuwa, ngano makaluwas? Kay gitukod og manlo luwas. Ingon siya, ingon pa San Pablo, Ephesians chapter 5 verse 23, kay si Kristo ang ulo, ang simbahan mo ang iyang lawas, og si Kristo mismo ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Mao nang makaluwas. In what way? Ang Kristo namatay sa krus og mahidangat nato ang iyang grasya kamatayon pinaagi sa pagdawat kaniya. Di man ta pareha sa mga pundok ka. Tuo na nga ang Kristo, luwas na ka. Tinuod? No. Ang pagtuo kinahanglan. Pero dili lang kay kana lang, no. Marabag, nituo ko nga ang kanon makabusog. Ano sa amo ko mabusog? Tuo lang ko. Sa ibuhaton, aron ko mabusog? Ayaw sa. Kuhaon sa niyong bugas. Pagkahuman, unsa pa? Ayaw sa itak-an, kung di ba nimo butang tubig. Kilisan sa nimo. Kilisan, human, unsa sunod, sir? Sunod. O di di ni tiglong ba? Sabuan, kilisan. Pagkahuman, itak-an, pagkahuman, hulaton, di ba? Pagkahuman, yun, nagbukal-bukal na, nihubas na, human, ha? Haonon. Pagka maghaon, ayaw sa kay init na kayo. Gutom naman, sir. Mukuha taog, kutsara. Sunod, Mukaron, human, kanon. Busog na. Matukan ka. Usapon una. Usapon, sunod, tunlon, diha pa ta mabusog. Ano ako ang usa-usa kay mauna ang ato ang act of cooperation sa objective nga mabusog ta. Mao po ni ang grasya ni Kristo. Nituo ta nga ang iyang kamatayon nakaluwas na to. In what way? Maunang mudawatan niya through the isa man sacraments. Kay kining sakramento mao na ang tubo sa kaluwasan. Pito na kabuok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Di ba? Example ako gapon sa mua, ang among tubig gikan sa Dumoy. Dumoy ang bukid. Pagkahuman, ang gihimo, naghimo og Davao City Water District. Diri o sa tawag sir, Cebu. Ah, Metro Cebu. Water District. So ang Metro Cebu Water District naghimo og mga pipes. Naghimo og mga tubo sa kabalayan kay para dali ra ma-access ang tubig nga makatagbaw sa atong kauhaw. Di na ta magkuha pag balde mo ato ato pas bukid magkaos og tubig. No. Gipasayon tungod sa Metro Cebu Water District. Sa mao pod, gipasayon tungod sa Davao City Water District. Ang Kristo pod ingon ana, gipasayon niya nga madawat ang iyang grasya through His church. Siya mismo nagbutang og tubo. Bunyag? Sa pa? Confirmation? Kumpisal? Eucharist? Ikaw ba? Obsessed ka na ng kasal ba? Again, baptism, confirmation, Eucharist, kumpisal, extreme unction, holy order, and holy matrimony. Kanang pito ka tubo sa kaluwasan o pito ka sakramento, diha nato madawat ang kamatayon ni Kristo. Diha nato siya makuha. In what way? Kita mismo ang mo kuha kay ang salvation gibargain naman gud niya. Oh, naa ring bautismo ha, naa ring Eucharist, oh. Nara na nimo mudawat ka. Mo na kung di ka mudawat ana, buti pasabot na ang garbo nga usa sa dagko nga mga sala nga gisulti sa balaang kasulatan. Gibargain na niya, nara nimo makuha ka di. Sa karon, naa na ang pito ka mga sakramento. Pag mudawat kiini, ang ato ang violation, ang guilt nato against God mapapas. Ngano man kay instead of ikaw ang mag-antos, si Kristo kadtong iyang kamatayon ang tan-awon sa Dios. Kay ang sin, di lang mga sir ha. Kasang Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.